Morning guys. Lah, ba't ini? Facebook ya deh. $640. Ay nako. Kira? Napaisa ka na ni? Nakatunga na dyan ta. Ha? Nakatunga. Yeah. Ang pinakahinay. Niawot na dyan. Kira Max? Kitel? Okay kayo. Huwag inom tubig oh. Titida. Tara tayo maghanap ng tawag mga foods. Kung magkaon guys oh. Nagpamahaw guys. Nagpamahaw. Tay sudan. Kalderita. Kalderita. Kalderita rice sudan. Kalderita ang nasa kuan. Kalderita sudan, kalderita. Kalderita ang nasa lata. Nah, sa video guys, lugo ning kuan ron, lumpia ron. Ay 4 na. 2 na lang. Okay. Puro 4 no. Puro size ng liko. 2 na lang. Pero lisyon na kanakaon ng ano, kalderitang dilata. Mr. Box. Pinukuha no? Nagahas yun. Pugs-pugs magkabay. Size na good. Ha! Bot yun. Dapit oh. Oh, USB eh. Picture naman ang video mo mga idol. Lo. Kahit dito. Ha? Kahit tayo. Agay ang gani ka? Yee! 1,004. Na guys, hindi magsugod guys. Ang suliran sa mga kuan rigid. Basa pa gyud. Tala. Ang rigid boys. Good luck guys. Ini lang ah. Ang mga RD ha. Ayo kay kuan bukad. Ay napag clits, di ko mag-clits rin. Natamingan niya murak bro sa clits din no. Gede. Kaya rigid pa mo.
Ha? Taod ta infection ka. Idala dati may infection job. Itong itaod niya. Kuan. Surprise! Ni surprise ya box no? Surprise! That's my... Taka. Slide na akong kuan guys. Ligid sa likod. Ano yung mga pro juga na ako ano? Master box ng Boulevard. Taas ah. La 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 la. Dun kuga eh. Buti na lang naka... Nah, one down. Tundog kay Box. Karo di makakayaan ni Box. Stay na juga. Nakapaak men. I shan't believe it. Yawa gini taga Boulevard ay. Ha. Dito. Ay. Oh. Nice one, Box. Yung mga untag suman. Kuha itong bike ito, Jeff. Ay, Box. Kuha itong bike. Okay. Tagak yung kuhaan, sir. Haplas. Uy. Dal? Mau ti basa ni mo? Purple na ni? Subida? Oo. Muna, di ba? Dili. Turil ito. Ang dire, basa dire. Normal lang. Wala, pababa naman eh. 9.5 gani dire. Hindi. Kani? Au! Wag po. Si katawa de bak tagak na ron bak. Si katawa da tagak no ta dire sa patag ano. Nice. Siraguan. Madugay ni ba ulit ang mapusilan natin masumong tani sa barangay. Isira mo trespassing. Asarong suksok ba ha? Ti. Arang pamang pasaka ani. Stag handlebar. Kaasyong na, nabawang atong rotor ni guys. Lagi ko. Yung may dalang ano yun eh pagsaka ni minto na muntag tayo bang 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 Rock and roll to the world. cool muntag Sayo gimuda. sayo Ya mungkin sa tamayong. di magiging sakag tamayong hikan mi kuan bangkal
Bangkan, layo ang paningot ng ganun. Di ba klaro singot ba? Di ba klaro singot? O kakungkuan ba? Rotor ba? Shit! Nada daw, nagikuan diya, tindahan. Bantay na box ha, lalo, basig lalom ng siminto box. Lalom diri. Kano, tindahan no? Mga ginipig gusto. Diba yan kung akitanin nila eh. Munit mo no, isa-isa mo no. Tulog mo kabuk. Babay mga ginipigs. Grabe. Grabe, masyado na akong malakas sa mundong ito. Kailangan ko na pumunta sa mga mundo ng halimaw. Go, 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 go! Managyod. Siminto na yun. Na-miss yung siminto. Tasa na og di ko so. Koran ka sir? Sorry sir. Yang gana gyud intro. Kapan na pa may story dito. Sa kanto kon at muning kasada tong sa arko sa Yangga. Tulay daw. Ngutan na ro tadi akong asang palambre og sa Barakayo. Kaban sa Barakatan. Barakayo. Tagurano. Wala mi dili ko ano. Wala nga niya sa oras ay. Ito na kayo. Asa mga dire left or right? What? Backpack, backpack. Wala sa lugar dito, no? Karo mo kagi dito ba? Sa likod. Okay, footage ba? Ano, tingin na kayo para dito kagi. Ito na to. Huwag ka lang tumingin sa baba. Go, go, go. Nas baba ha? Ako lang. Luma din eh. Ha? Isa? At gabayo. Lah. Grabe ni sila guys oh. Oh. This is how we do. Ulah. Slide ng taga Boulevard. Shoutout namin sa mga kuanday. Mga batos na wala nang uban. Yahay kami dito, tulog na mo ha.
Skillet box. Habi. Motor. Di, kani motor. Lah, mali ako nagian. Mali ako nagian. Tama deh. Wah. Magkasi talaga itong taga Boulevard. Masyado na to siyang malakas para sa mundo ng mga tao. Siya na daw mi guys. Ito ay continue na ng Barakayo. Ito na. Iya oy. Katugnaw. Ha? Mau nang sok-sokod. Sanasa wajib ruta. Mao din na siya nga alambre. Mo lagi tuyok lang gyapon ta. Kung dagtungkalan ta og nagkuan. Itong kami nila Anwar dere man nangagi. Oo, nagtungkalan mi. Basta gid. Boleh. Ano man sinyo? Lubugan na ba na? Ha? Lubugan na? Di na? Sir? Mana? Mana gibi guys? Hai. Kalian? Ayo sedikit. Box. Ay, dere. Mana lagi? Continue lang, to be continue daw.